si Teacher Dare. Kumusta mga bata? Magtuon ta karon sa mga lugar sa komunidad. Ang imong nakita mao ang usa ka komunidad. Kada parte sa komunidad na ay mga nagkalain-lain na katuyuan. Adunay eskwelahan, simbahan, health center, barangay hall, o uban pa. Mao kini ang mga lugar sa komunidad. Ang usa ka eskwelahan, usa ka institusyong pang-edukasyon nga naghatag og giya sa mga estudyante. Ang katuyuan sa eskwelahan nga mahatagan og dugang kahibalo, matudloan sa maayong pamatasan ug uban pa ang mga estudyante. Sunod, ang barangay hall. Mao ang lugar sa lokal nga panggamhanan, gipanguluhan sa kapitan nga mao kanunay nga magtiner sa kahusay sa kalinaw. Ang simbahan, ang lugar alang sa mga relihiyosong kalihukan. Adunay nagkalain-laing tawag niini base sa ilang relihiyon. Ang health center, usa ka balay tambalanan sa barangay. Ang merkado usa ka lugar kung asa kita makapamalit og mga pagkaon sama sa prutas, utan, isda, karne ug uban pa. Ang istasyon sa bumbero usa ka lugar kung asa ta makapatabang kung adunay sunog. Dinhi nato makita ang mga bumbero ug ang truck na gamiton nila sa pagpalong sa sunog. Sunod mga bata, ilha ang mga hulagway sa mga lugar sa komunidad. Lingini ang saktong tubag. Sunod, i-check sa sakto nga hulagway sa lugar sa komunidad sa kada numero. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Community sorting. Mga kagamitan: crayons, lapis, ug bond paper. Mga pamaagi sa pagbuhat. Gamit ang lapis, mag-drawing sa bond paper ug mga lugar nga imong nakita sa komunidad. Kung dili pa kabalo ang bata mag-drawing, tabangan ni mama o papa. Pag human og drawing, buluran kini gamit ang Crayola.